nay nangutana nako, Father, sa among kapilya kaniadto nami misa kada bulan. Then karon nga bago na ang pare, wala na may misahe. So hangay ng buhaton, no. Importante nga masayra nato nga ang schedule sa misa usahay mausab tungod sa, of course, kakulang sa atong mga kaparian, kadaghanan usab daghan kayo mga mission stations o mga kapilya nga giatiman, uban pa nga mga pastoral responsibility. Ang usa ka pari, no, halimbawa kung usa ra gyud siya sa inyong parokya, kasagaran nagatiman og daghan nga baryo og permi dili igo ang oras aron mahatagan og pantay-pantay parehas nga schedule ang tanan, no. Apan dili ni pasabot nga gipasagdan o wala na moy bili sa simbahan. Usahay kinahanglan pod nga muhimo mo og maayo nga coordination tali sa inyong mga chapel officers o sa parokya aron mahibalo mo kung unsa gyud ang posible nga schedule alang sa inyong kapilya. Maayo nga makigistorya mo sa bag-ong pari sa malinawon og respetado nga pamaagi aron masabtan ninyo ang sitwasyon ug aron mapadayag usab ninyo ang inyong tinguha nga magpadayon ang misa diha sa inyong kapilya. Ang Eucharistia sentro sa atong pagtuo ug ang inyong kahingawan niini, no? Kanang inyong na-feel karon, no? Usa na siya ka good sign sa usa ka buhi nga komunidad. This is a good sign that your community is alive. Ug samtang naghulat o nag-ayo pa sa schedule, mahimo nga mopadayon mo sa Liturgy of the Word or sa Rosaryo ba, uban pang pamaagi sa pag-ampo isip community. Ang importante mao nga magpabilin ang panaghiusa o pagtinabangay tali sa katawhan o sa pari alang gyud sa kaayuhan sa tanan. So more than anything, para gyud for the good of the community.